and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to. Kung pinuyanan, kanang inyong kaugalingon. You don't own the apartment. Gerent ra ni mo, so dili to ni mo pinuyanan. And so, dinhin na mo puyo pag-usap. Dili mahimo. Okay, sige. Dili ka? Okay, si nanay na lang. Dinhin na mo puyo uban na mo si nanay. Unsa? Now, you choose. Mupuyo ka dinhi uban ni nanay? O dili? Unsa? Cesar, please. Unsa may problema kung ani mo dinhi mo puyo pag-usap? Madilin. You used to live here, di ba? So what's the fuss? Mas gusto ko magpuyo sa among kaugalingong panimay. Humanta makasal ang akong bay, imo na sa gabay. Pues pabutong tamabot ka na adlaw. Pero sa pagkakaroon, pasagting makapauli o namin sinanay sa among gipuyan. Ugo niya, ansa? Magpaabot ko kung kanus aka makauna-una sa pagpakikita nako. Pasagdan ka, nga bisan unsang orasa mo pa uli. Aron makikita ni atong shit ni mong babaeng gipuli nako. Oh no. Oo. There's no way nga musugot kung buhaton mo ka na. I want you, baby. Ang imong oras. Ang imong pagtagad. Ang imong love. Ang imong care nga gipakita nako sa una. I want everything back. Baby, I want you back. I want the whole you back. And not just a piece of you. Babe. Madilin. Babe, dili ko mo tuong nawa na sa hingpit ang imong love na ko, Cesar. 10 years. 10 years, baby. High school pa lang tanga nag-uyab. Unya, gikikita mo lang ka na babayhana? Imo na akong gipulihan? Oh, you can't fall in love with me with 10 long years and just fall out of love with a snap. Mahal pa ko ni mo na ipaw ko. Pamati ang pinitik sa imong kasing-kasing. Ako paghihapon ang ipaninggit ni ini, di ba? Listen to it, please. Let's go. Asa? Sa ako lawag. Babe, I miss you so bad. I want you, baby. Madeline, What, Daddy? Dili ka musugot nga adto sa Cesar matug uban ako? just be happy, baby. I am happy. So happy. See? Cesar is with me. I can't be happier, Dad. Fine. Muna na ko sa akong lawak. Good night, Daddy. I love you. Let's go na, babe. Dali na. Nay, ato na sa among lawak, ha? Og sud na sab sa imong lawak, og pahuway sa dayon. Pahuway peacefully. Ayaw ina niya na pagsulting ako inahan. Why? Sa may problema sa akong giingon? Pahuway peacefully mean nga magbalinaw na gyud siya karon sa pagpahuway. Kaya wala naman siya kauban sa iyang lawak. Wala makasamok niya. Og buot ko nga dili na siya maguna-una pa og bisan unsa. Kay ni ana mo sa maayong mga kamot. That is why nga peacefully. Nga di ba? Anak, Let's go na, babe. Nay, angay ko na mag-ibot kang nilang kamatuoran. Or mahunong na kinintanan. Kitako ko suot sa pilakatoy kining maong tinaguan. Apan kung di kinahanglang ibutiyag ko na kini. Buhaton ko ka na alang sa akong anak. Subscriber you're calling is busy at the moment. dili paghihapon ako makontak si Jane. Babe! Come here na! Join na ako sa shower.
Wait na lang ko mahuman, pero wala ka mo diri. Kinahanglan may buhaton ko aron makapalayo ko sa hingpit ni Madeline. Apan unsa man, Babe! ang iyang gibuhat sa ilang sakop ka ganina. Nga pagpapatay, tingalig iya sa buhaton nga to ni Jane. Ug dili ka na imposibleng mahitabo. Nabuhat na nila kini ngadto ni Lolo Pulo ug ni Mary. Mahimong ilagyapon ni buhaton nga to kan Jane. Subayangin akong buhaton. Dili ko gusto nga malayo ni mo, Jane. Apa dili sab ko magkatugot nga may daot ang mahitabo ni mo tungkol sa kong kipati alang ni mo. Oh, Nasigog tawag mo kaganiha, pero wala ka mo duol. Matod di mo nga magdugan ka sa pag-shower, pero nahuman na lang ko, pero wala ka kin mo sud. And now I know why. ha? Ambi, Ang unsa? ang imong cellphone nga kalit nimong gitipigan sa akong pagawas gikan sa banyo. Ambi! No. Ayaw ka nang itago na ako sa ba! Personal Ambi ko kining butang. Ug wa kay katungod nga manghilabot ni ini. I don't care! Give it to me! Oh. Give it to me! Ano man? Ihatag ni mo na ako o pabukan ako sa si nanay ni mo. Unsa? Naupos na ang akong pailom ha, Cesar! Give it to me now! Nagasiguro ko ngayon sa pagkontak si Cesar nako. So, wa na ko pagpakita ka ganiha sa among sabot. Tawagan ako siya. Patuhuon ako siya nga nagkubang akong sakyanan. Ug na ako sa mingaw nga dapit. Ug kunuhay, nagpangita lang ko og signal. Unya, papason ko siya sa dapit di inwa ko. Happy, salamat kay... Oh. Bakakon! Bakakon! Ah! Bakakon ka gyud sa kung saon, Cesar. Bakakon ka! Matod mo nga nagbuwag na mo. Gibuwagan ni mo siya para nako. Pero gisod na sab ko nimo sa imong bulsa. Gipatuod na sab ko nimo sa imong bakak. Bakakon ka. Nganong nagilakan? Harold. Unsay mo gilakan? Harold, dili ko mahimong mabati niini. Nasilag ko niya, dili ba? Pero nga nasakitan man gihapon ko. Gamita ka ng kasakit nga imong gibati karon Jane. Aron mulampos kas imong tinguha nga panimaos. Makapila kayo gayon ka ba niya angay pasakitan? Aron sa ingon, mahigmata ka, Jane. Gigamit ka lang niya. Dili tinuod nga mahal ka niya. Gipatuo ka lang niya. Busa, baos. Alang sa imong lolo o sa imong anak. Baos. Dili ka mahimo magbati og paghigugma ngadto sa tao kamoy hinungdan sa imong kasakitan. Makapila kay gayon ko ba kinahanglang ipahinumdom nimo. Nagigamit ka lang niya. Dili na ko mohilak. Mao na kinang katapusan ng kayon nga hilakan ako siya. Kriminal siya, manghingilad, ug angay lang nga panimaslan ako siya. Panimaos, Jane. Panimaos. Dili na mahimong mabati ko og bisag unsa. Sugod karon, mas lig-unon ko pa ang akong kaugalingon. Duwa ang imong gusto. Pues,
magduwa ta. Nasa ka ba? Nganong gitukman man ko Nganong gibuhat mo kadto? Aron masayod siya nga ako paghihapon ana nag-iya nimo. Ako ka. Ako ka lang. Dili ko butang nga imong palagiyahon. You are my property. The first time I laid my hand on you, ako ka na. And let me remind you, Cesar, kung unsa ko kahakog sa akong mga gipanag-iya, dili ko ganahan nga may laing mohikap ni ini. Ni pagtutok ni ini, akong gidili. Kung nasayod pa lang ko nga ingon di kaniini. Dili may tabong. Unsa? Unsa? Nga pag nabutaan man ko sa sobrang gugma nga gipati ko nimo sa una. Nga nabutaan ko sa matuod mo pagkatao, Madeline. Dili ka angayan sa kong gugma. Dili ka angayan ako. Please, buhiin ako. Mas makaayo alang nato ang magbuwag na lang. Kaya wala maayong padulgan gining atong relasyon. Madeline, please, let me go. Gusto ka buhian ta ka? Please. Pwes pamili. Ako o katong Jane? I'm sorry, Madeline. Pero giklaro ko na nimo. Nga si Jane ang akong gipili. Oh, nganong mipahiyong ka? Madeline? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!